Maayong hapon Pilipinas, aniya na ang mga balita karong oras. Ni bisita dinhi sa dakbayan ang mga opisyal sa Kita Kyushu City, Japan, kun diin ilang gidayeg ang paspas nga kalambuan sa syudad. Lakip sa giadtuan sa delegasyon sa Kita Kyushu City, ang Museo da Baueno ug sanggo ni ang panglungsod dilang nahisgutan usab ang kontribusyon sa nasod Japan dinhi sa dakbayan. Gidayeg usab ni Kita Kyushu Mayor Kitahashi Kenji ang dakbayan. Diin iyang gibutyag nga nakabisita na siya kaniadto sa syudad ug sa iyang pagbalik, nakurat siya sa paspas nga kalambuan nga iyang nakita. Ang pagbisita sa mga opisyal sa Kita Kyushu City, Japan sa dakbayan subay usab sa formal nga selebrasyon sa ika-100 nga anibersaryo sa Davao Japanese Community nga nagtumong nga mapalig-on pa ang relasyon sa Kita Kyushu ug Davao City. 3年前に kankyo shimai toshi ni naru mokuteki de hajimete kita toki to kurabete sugoku machi no kakki ga takamatte iru yoni kanjimashita.